Hi guys. Ara guys, nagkuha na gyud guys oh, ang akong yangungo. Wala. Gikuha na gyud sa barangay officials gyud sa amo. Diyan among pinakabuotan og tugihan nga kapitan. Pagmas dam. Dam pagmas. Ikaw na bataw. Okay ra man ko. Wa man koy COVID. Dito dawat ka dito. Oh, dire. Oh. Be. Aron ma-push lang ganay ang pagkuan dia. Vlogger. Kana. Uy ayun. Gana din na siya. Nagpata sa akong vlog. Abot man din tubig madam. Mabot na sa siya. Asa kita dito ko ito? Ah guys. Pagsuon baka na po. Awa guys. I'm here guys to help to clean the drainage guys. Isang nang musabay. Ah guys. Kugihanan nila niligo. Kop yan. Ah, Isa mo. dam. Salamat kayo dam ha. Nga imong ikuha nga among agianan. Okay, ayos kayo. Kayo tat. Okay, salamat. Di namin maglisod ani kung magbaha. Pwedeng muuwan na karon. Karon. Oh, agay! Pwedeng muuwan na karon. Akin eh. Ano ba makuha? Wala ako. Gahi gud. Ano bas? Wala ko ng apelo na ba? Dai. Wala ni tae. Baboy. Dai sa iyo bab. Wala. Nangahurot na ni. Nangahurot na eh. Ako ginikaroon ko ang baboy no. Sa tubig ka ang baboy. Tatdo mo to. Mulkarangan lagi na wala mo makuha eh. Sino? Tabunan mo dito na basog sa bato. Gamay oh. Kapiit ba dito? Marang siguro to. Parang kaya nga. Gahi kaya ng kuan dia eh. Wala ninyo na hurot tuba. Wala na sila konsyal ah. Lagi. Gahi kaya na ina kanang mga kuno. Mao na nga among mga barangay official guys, kana sila. Si Madam, among pinalanggang kapitan, ya si Konsehal Sami, ug si Konsehal Nana, Konsehal Emeres. Ati Sam. Mao na sila. Timan-in na ninyo guys ha, kana sila mao na atong masangkit sa panahon sa kalisod. Dam. Saan gitong nana? Ah. Okay, gipabog na dito na. Ay, kabalag ka na kay happy ka December. Oh, advance lang. Daw na ka. Ito po nila po dito pa. Ano mga karaan mo gulis yan, no? Muli wa na mo makuha. Karaan nga. Karaan nga konsyal. Karaan mo sa ko. Pay! Kana, kana, mga bagay.
Eh, madaan pa na ay. Katunawan niyo nakuha ba? Katungan niyo nakuha ko. Di pala dito. Oy, dong. Sabi ha. Ako na to sabi. La pares mga tisam. Konsyal, pares mga tisam. Ah. Pares niya. Papa may sunata, di pa kabaili. Ay. Dam, ato ni ko nag-chlorowax dam. Ang gawa, tupis, multicab ka rin, mas bada mo. Ha? Tupis ko multicab. Ay, mo bita ang pahindo. Tubil sa pasahero. Aw, ang tubil sa pasahero sa multicab. Naunsa man tao ka nagpangihi, oy! Diyan, nagkub-kub dire. Hoy! Naunsa ka na ba? Bi, videohan na namin mo tubangan, Bi. Ha? Kanagin gahiyan ada. Pwede buat tayo ba na? Magkaraan na ba? Takon pa antik. Pero tarong trabaho, tunawa ha. Utaw. Kasi lay mabara na maigos sa kuan. Kada ko nagas pamadaman ni sumako. Ato tong palang kusa. Gamit ko bo, Emin. Bord, ato buslungan diha bord. Saan? Kanang. Bayar hindi. Kuan ko. Usa nga anggaw? Buhay pa na, di ba sa Pinas? Oh, labi na katubilan. Ay go kamay, bakumay. Wa ang lubot raman. Uy, lubot, may gunong lubot, bay. Mura lang dito cute. Kani ba, kani ba? Kani ba? Wala ka ni. Ayaw, ano nang gulapan? Kasi wala na mo. Magdama ba kani buong ko ini? Gahi ka naman yung kundi. Ang gahi dili gid na to. Ang gahi dili pa sa ang himok lang kay kanang gahi dili na tayo. Unsay ko una na bay? Ang gahi? Aw, mo. Ila na. Kumok na ato. Oy. Diyan nagdugkal ting pamahalon magunatin. O ko lagi nga. Tuta. Atong buswangan ba ko? Ito mo agi lang tubig. Ingat na kayo. Ano ko nito kare? Maayo na ko diyan kay gisaw sa una grabe to purong ano. Kana mga bag-o mo gano siya gud. Ay bago man na gina kay. Pero nindot sa bago ko tanda ano. Pero ang ilaw ano mga gano. Humok mo na siya. Ako los kinakus bulit. Masaraan ito. Asa man ka ganahan sa bago o sa daan? Ay kumpiyansa ng kuan. William ra ba kating-ating? Walang hira sa purong. Ting. Ha? Putla lang bay, putla bay. Ay awa mo niya. Madara na dira. Ito bobo. Ikaw ra ginagino na, madara na sinihinay. Oh. Kumaron.
Naman yung buto. Hawa na lang. Grabe yung kasi yung buto. Ra. Away sod, may sod. Ayun. Mga na diri guys. Dali ko guys. Meron dong. Sama ka doon. Tundang na we. Sihal. Hi guys. We're going to Paris guys. Takoy. Mga na diri guys. Nagkahiusa na gyud ang akong yango-ngo ila na gyung gi buhat sa pinalanggan among kapitan. Inom. Pero Oy. Paliho na kong kuha dito sa Bato na. Pinalampas ko no. Happy ka. Ito. Gamay mo. Bigat. Oh, klaro nung doon. Tubig. Ay tapad yang madam. Sige lang, Wa kay mas. Wa man sali magpas be. Nagmas mo kunaw. Wa man kita mo. Ay kita-kita raman. Okay ra. Ay na, tara guys. Supportive kay mong barang. Ano ni among kapitan nga supportive kayo guys. Be, thank you Shape. Oy, Chong. Saman mo kumkom ka dinag apel? Iya to. Ha? Narabay tildo. O ne bildo. Tara, habol sino kamo? Ay, naman na kadot. Wala habol naman siya. Habol. Pero habol mo itong bilang kasama ko. Ay mag be, papahan na to be. Ako ipapaha ba? Okay. Okay. Sao na lang. Matunok ta, wa para ko uyab. Enteng na konsel makadungog. Oh, ya na masa mo konsel mong yapon mo be. Wala niya. Daghan. Ay saba na.
Dam, salamat sa tubil. Sponsored by Nara. Yay! Ang ihi sa tilas. Tara guys, oh. Muna siya tambal guys. Yan na. Kaya nagpalit na kirita mo pinalanggang kapitan. Thank you, Dam. Sugot naman kong bubundak rong uwan. Bubaha. Bisa pa ko sa kadako. Kaya mula po sa man tubig diya. Unyag na nasay ka ng gap doon pasangit. Lipiwan na sa... Oh, lain na sa beer. Okay. Tuman na. Kanang itom naman tubig. Dito, dapat dong. Ano ba? Yeah, kasama mo operate. Be. Si Bibi saya? Madam. Si Bibi saya? Dodoy. Dodoy di ay. Dodoy day. Nana di operator. Awala diha. Driver mo to truck mo operator. Tata. Guys, pakita guys. Kini siya guys. Dili ni siya pwede sa mga bata ha. Pwede ra ni siya sa 21 above. Pwede ra bang good? Wa na may Basta likuan. parental guidance is advice. Sial. Sial. Kinahalan nga ang atong liho kanang tayo ni. Ta feeling ba tayo. Ituman as tubig ay. Adi sa, dali man ni. Napalitan tala mo grabe ron. Lagi sa magahe kayo. Tayo lang. Dam, huwag ka na sa dam ba? Kasada. Sana Sumpay diha? punta niya to. Oo. Diputol kay ang ana ang province. Kan, Ang kini din eh? Ah, Osbon na ini. yanaan ko niya, katabangan ko niya atong gub na. Siya ay mo presintar dito, mo yung iputulay. Ang kanis siya, Mo kay dalam naman ni siya. Kato mga bato ado to mo katabangan yan. Una lagi na nakasumabit, nakakyo ba ito. Ana na diri dito. Ari dire butang lagi noon, kunan og anapog lang. Di naman mag-ian. Oh, lagi. Dili na ay katulad bitaw baha bitaw niari ko dire. Ay wala dire nang tubig mag-agi kusog kayo. Di ang awas mo guna diha. Di Oh, dire ay. di ba? Ari dire. Kaya ang sapa din paladmanan lagi. Mao lagi. Ako na nan. Ni William, kana bang bakko din na ba? Hindi ko na dito. Konsyal Wilbert, may akong ano na ni. Masis ra mami. Oh, sige. Di na lang ipapakyaw damoy. Lat-an na lang nagbaboy. Oh, yan ang lang din sa pirito. Eh, kani paladmanan ni. Awang kini din eh. Oh, kay kwaunon man din siya. Kuha ulit na po. Ito pang simbolan. Sila pun masan panggudiha mo na sa mapundo diha. Ang kini nga tipak. Ano bang palad mo sa bako? Paano na to dito? Hindi na, pasandig. Hindi rin yun. Langga ano nagluya man ka langga? Nagluya man tanaw sa tubig. Ano na, tayo bubunis-dinis din. Lagi. Mau lagi? Mo pa mo gina mga anak ko eh. Gaw. Pila na ako nakabuhan ni Muntian yung madam. Uy, sama dah. Tubig sa estero eh. Baba, Bay Chris sa man madadi. Bi. Ang ipas pakitabang. Ops, hinahinay.
Wa gilisod oy basta magkahiyosa. Yan naasa ang atong inahan sa barangay. Abtik jud. Nya ang atong mga responder ug mga risbak, oh sus naa dayon oh risbak. Girisbakan wa pa kay kadto, girisbakan na. Ya nagsilag ngisi mong pinalangga sang konsehal ay na. Ayaw na langga. Nanapo man noon? Amo lagi bilit. Suga mo pala sa mong konsehal eh. Makuha ang yuta niya. Makuha na. Oh kana sa mano din na siya. Ang kana mayuta. Yan. So dong. Erno. Ayo sa Ilasan dong. Mana Manila imo na sad. ayo sa Ako dong. Sugang mo pala basta na ko ano dim. Tayo dong atong ilabay dong. Kato lagi kami din. Labay mga babae. Klaro. Lagi. Hi sa dati ba din? Sa ba din? Ay hi sa ba? Ay nga naman, nga na-apil naman eh. Ay! Ay! Ah! Ha? Ay na lang puno-puno na dis kasamo. Ay, kalong nagkanang kuan aron ma. Ayo kides bay Cristian Tuson. Tig mo to'y maigo. Ah. Ah. Uyog na sampoy biting. Isa ha. Ay, Miray, diya ka pikas Miray. Pag tinamangay man ta para sa sayo nga kuan trabaho. Nya tunhay sad og dali ra. Kawa ka ba? Unsa di ay? Kuno sad bay. Diit lah kay di Babaw lang. Tingnan ni madang sablig. Punito nang gini. Ha? Besa. Kahit man na bay. Lubong na unahon ko. Sige, ato sang ilabay. Oh, sana to. Oy. Oh, safety. Oh, darami. Dara. Deliver na, deliver. Okay. Sama sa kong lubot. Tanusok. Okay. Dili ka tapilan. Ah, dire lapit. Ako buya na. Kan ikaw magbuhi ato do. Aw. Hi guys. Wa ni boboard din ato makuha. Puri-puri man niya. Ulang bato ganihan ini ato. Pero kung gana ni mo sala, nagday ko tong gubang bako. Gubang bako. Putol akong bako. Alaw. Putol gitong bato. Katawanan ko dito kay. Pagday ko tong gubang bako, dako tigay kiyan. Grabe habog atas gito mga bato ha. Naguwan na, naguwan. Ano ang matuan? Arong ko nagsampol ba?
Okay guys, happy kami mahuman. Okay, babay lang yung daan. Okay, iwan na ba guys? Iwan sa mga mo, sample liron ba? Ayaw, ipasok dito. Pinsel. Pinsel. Oh. Saray. Kaya, ito kasi mula ka mo. Muna na pala imburnal sa kalmaran. Dili, gyud. Barahan ba? Sabay ha. Bayad man. Fighting, barahog tanya ni Bay Kimro. Ay, sabay ha. Timber mo na ni. Oh, sus! Ang imong kuan si Kusel. Makanan lang ng basura or patay na dayap na. Baboy na, baboy. Murag mauni oh. Dawat. Isa. Ay, ito. Utok si Pamni. Ate, magbunta. Ulay pare sa tong uri ko pare kon. Ay, ato lang. Bugata ring oy. Lawas man ato di ba ni? Oh. Liman ka taaning giahak. Agay. Ito eh. Kita sa kilid, naigo akong kilid. Tara guys, oh. Mao ni ang hinabwa, ang uban ani gi. Para sa ilo na gani. Sana lang. Watag yung kapin. Ang balayhan gawas sila sa gate. Gidako. Dako gyapon. Ay, sa ako. Hey, salamat in town. Itahan na lang. Wala na siguro yung mga gapnod basangit eh. Wala na nito. Tumoy ani ana ba? Kapit naman lasip eh. Ano ba rin kalusot to? Okay, muli na kayo naman sa matabaw. Ang sabak ba dito na kami? Ano lang? Dito rin. Koy, lampas ba? Rabay. Sige na. Oh, bye-bye na, bye-bye. Manami guys. Salamat. Dam, salamat naman sa beer. Bitaw. Salamat bitaw. Nakuha na kita diri ang among kwan. Spillway. Okay. Ano guys? Diyan. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Okay na guys, nakita na ninyo. Island trabaho. Ayos. Bye-bye. Na, mamawali kami sa amo kay hapon na. Aw, mamalhin pa din kano. Bye-bye.